mag-iksunan na natong ipaabot. So, atong sugaton sa masibang pagpag, Brother Soc Fernandez. Mga 150 basok. 150. Sinitin na ito. Kaya mo ba na basok? Kung bayan man. Multiply dito lang basok. Multiply dito lang. Mas masubra, mas mayo festival. Dapat basok. Order ko magmakuhon. Kuha lang, uy. Kuha lang yan po ko sa mask. Kay allowed, permitted, the speaker away from the crowd, more than 1 meter. So, I get out my mask. Usa ka pangutana nato ang atong tumagon. Makasiguro ba ang mga Katoliko sa kaluwasan? Kaya kung nga itong mga iksong born again, Protestante, ngayon lang tubag, yes! Kaya sa San Juan 3:16, Ono Juan 5:13, kinsa katong nagatuo ni Kristo, naluwas na. Juan 6:28, why bisag kinsa nga makahimo pag-agaw kaniya gikan kanako. Kadtong nagatuo kanako, why bisag kinsa makaagaw kaniya gikan kanako. Kaya ako nga mahan manalipod, why maka langka kaniya gikan kanako. O niya, usa sa mga saying San Pablo, if you are not faithful, God is always faithful. Even though you become unfaithful to Him, but God is always faithful to you. Sabi siya pa na, bisan pag dili ta matinuhoon, dili ta maunumon, ang Diyos magpabiling na maunumon. Once saved, you are always saved. Ano yung dong, pantog na po yung ridong, ay butas butong-butong ako kay murag masugmat akong ubo. Kana, once saved, always saved. Huwag na ilang prinsipyo. Kaya magbuhat ka, una o sa maluwas ka. Dili kay magbuhat o maluwas. Tuo na, luwas ka na, una pa ka mabuhat. Huwag na ang bandera, flag, nga na to, the prominent flag of all Protestants derived from Martin Luther. Kaya doon na may mga Protestante, huwag may ikan Martin Luther. Sabadista, Protestante man. Saksi ni Jehovah, Iglesia ni Cristo ni Manalo, Dumala ni Manalo, Church of Christ nga ito ng Cristo Diyos. Lahi man na sila. Kaya ang Sabadista, Church of Christ, dili katong Iglesia ni Cristo, bisa ng Iglesia ni Cristo, saksi ni Jehovah. Pulos man sila nag-ingon nga, ang pagtuo ubanan yung kuha. So, ang atong mga igsuon nga Protestante nga naghimog pandila nga osara kanang derived di ka ni Martin Luther. Martin Luther, komando, sola fide. Salvation is sola fide. Salvation is faith alone. Nya mao na nga usama atong hinanali dali nga tubag niya na. Kay bisan pag magkasa matud pa nila. Yan ko tanam ko ni Pastor Yap. Katong karaan nga atong lugar sa
Kaya itong dapit sa lantugi ba? Pero dito pati sa luyog, kung may estatwa, dito na kong pumunta na si Pastorial. Di ko kinumdum, di sa kong nahibaw ko nga di sa tumutuganan kay to preserve his privacy. Di sa kami, Bratsok, bisa magkasami, maluwas gapon me. Kay once saved, always saved. Sekto ba na? Dito sa nga pagdili. Ang Judas na diyo 1:5. Dahil mga tao nga giluwas na sa Ginoo pero waman magpadayon. Gilaglag sila. Sa ito pa, once saved, always saved, not really true. Kaya katong matawhanan, nagtuo ni Kristo. Pero wala mo padayon. Manya, prangkang pagkasulti, doktrina na sa Ginoo. San Juan 14:12, mingon si Jesus, kinsa katong nagatuo ka nako, magabuhat sa akong gibuhat. Masay gibuhat ni Kristo? Sa 6:38 San Juan, tuman akong sugo sa kong amahan. Ono Juan 4:12, San Juan ingon, wa man ko magsuwat niyo bagong balaod. Ang akong gisuwat niyo, karaan niya po ning balaod. Pero nagsuwat ko yung pag-o. Nagkatuwiris na nagsulti ni San Juan. 1 Juan 2:7. Wa ko magsuwat og daang bagong balaod, karaan nga balaod. Pero bago ning balaod. Libog ta. Pero akong itanaw ang ngalan na to o commentary of the Bible na kanana yung niya bagong balaod. The new awareness, the new wisdom, ang bagong paglaom, bagong kadasig, dili kay bagong sugo. Mao na atong batayan. Sa 1 Juan 3:18, katong mingon nagatuo ko sa Dios pero wa magtuman sa sugo, bakakon kanang tawhanan. So, pumakak na, kumingo sila, tuo mi, ni Jesus. Pero makalapas kaya po may mga sugo, away sa kayang kay maluwas sa malamig. So, dili naman. Ang Iglesia Katolika na ay doktrina, na ay pagtulungan, na panglaktod sa langit. Shortcut to heaven. Dili ni doktrina sa Santo Papa. Dili ni doktrina na to, na Catholic Defenders. Doktrina ni Jesus. San Juan 6:48, si Jesus mingon, ako mao buhing tinapay nga nanaog sa langit, buhing nga tinapay. Kinsa katong makakaon, meaning akong lawas, uunod, akong dugo, ako ni puyo ng tawana, kanang tawana nagpuyo ka na ako, o kanang tawana, dunay kinabuhin mo lang katapusan. So, sure ka taas langit. Sige kita kalawat, siguro kita malangit nga naman. Maura man ang kondisyon na, maura man ang sakramento na di ta kadawat, di ta mga has magdawat, kuno na tayo isang mortal. Mga Catholic Lay Minister, santo ninyo, kada adlaw, tabag kalawat sa siguro kita. Kung na sila sa lang mortal, di sila makalawat. Salang mortal. 1 Juan 5:16 o 17. Ningon si San Juan, 1 Juan 5:16-17. Doon ay sala nga ngadtos kamatayon. Ayaw giyam po. Di na ni may madagang. Kato nagkasala nga nili ngadtos kamatayon, iyampo pa ninyo. Kaya maluwas, pabangunon pa siya sa Diyos tungod sa sala nga nili ngadtos kamatayon. So what is sala nga tos kamatayan? Mors, kanang kamatayan mors, mortis. Ang Latin nga mors kamatayon, na mortal sin. Kamatay na sa itong kalag, dili mamatay muwa atong kalag. May impirmo kita. Una nga, kanang mga Catholic lay minister Santo Rosario, Santo Niño nga magpakalawat, aware gina. Na mo kalawat. Kaya isang mortal. Kaya na may
pahimanno, dakong pahinomdom ni San Pablo, 1 Corinto 11:27. Ngano nga dunay uban nato makauban matuton San Pablo nga masakiton? Kay kana sila nagahas sa pagkalawat gawa mangandam siyang kugaling. Pangandam ka mo, una mo makalawat. Ug ilhon ninyo nga kanang panlawas ni Kristo, ang pinudugo ni Kristo, lawas ug dugo ni Kristo. O sa ayaw pagkalawat kung dili ka kaandam sa imong kalan. Sayon ra pagpangandam. Doon na tayo salang mortal, pagpatay, pagpanulis na kung kantidad, paglugos, paghimong masturbation, mga illegal sex, kini ikamatay sa itong kalan. Kriminal, mga mamumuno, mga nagsimbag Diyos-Diyos. Pinadayag 21:8, itambog sila sa sulfur and fire, kayo kasukyo. Muna kung makaamgo lang ta, labi nagdili kay talayo sa simbahan, para sa bunok, dagang kay misa. May misa sa Kadlaw, may misa sa buntag, misa sa Ukto, misa sa alas 5 misa. So, makahigayon ko kay dili makahilagyo. Gikan sa amo maka sa kilometro kapin. Kung kulang. Motor ako, motor discuss siya nung paglikay na ko itong barrier, dagit ko itong nakukayang scanan. Padung na ko simbahan. Muna di mahimuni, babagan sa tanas ng padung ko simbahan. Kinanong lang ko mabuhi kay pagkahog na ko, aware na ko. Naku Ginoo mo naman yung kamatayon. Mo na ning kamatayon, pagtana akong Ginoo. Tanaw ko sa ligid. Mo rin akong hinom naman. Kapisgay ko na ako, mura kong ibundot ba? Di pa di ay. Hinong ko di pa di ay kay nalingkod ko. Di ko na kung sa ang ligid sa luyo, muto'y kuyaw. Kung natumba pa ko. Pero pagkagad sa driver kay ang traffic lights, red naman. So, napahinay na siya. Katong pagkalingkod ako, ikaw buko-buko. Pero hinay kayo. Impact. Stingan ko sa kining medical patrol, ilagi tuod pa kayo kung buko-buko. Dan kumo ba? Sana sakit, wapan. Awa ka. Katong damang bimos luyo, di supaya mura ka gitu. Katong pagkahog na ko kay gadong yun ang likid. Sa muna, suot na simbahan niya, bawagan tadi sa taras. Yung ginaw na yung mahimo. Musimba din ako, yung ni babagan, no. Satan, the author of death, no. Nabot ako, nagsimba pa ko, hila ko dito, ganago, okay. Naon niya akong musimbahan, patay naman ako. Pag humanakanto ko sa akong program 7 to 8 sa Katinawas na ito, DYRS. So muna may exam, tapos ko pangingon, niya na to, ang shortcut to heaven. Di ka kakalawat kada adlaw, nila-ilo ka simbahan, isa kada Domingo na lang. Kaya ka nang unong kadlaw, imong yung pantayan, hindi ka kasagmunta. Why sa payan si Bakulangan, kasaka gagmay kay mapasaylo naman na. Sa communion. Communion itself cleanses our venial sins. Limpyo sa itong gagmay ng kasalanan. Mato kay punang hinusulan. Muna nga, lipay ko ang mga Catholic defenders unit leads to the Lord. Dili ka kalawat kada adlaw ang pingil na ng 6 days, mo kay sang mortal kalawat. Kay usana ka paagi, namiguro ka sa kalawasa. Kabantay maganing sang mortal, kabantay ka, narasod sa itong nona, bibawan na nato. Bibawan na nato. Tanawan lang na po kasod. Dahil babae guwapa. Ang 40 ito edad. Nahibuong na ko kanibag, kalit magparas ka na, importante kitili ka, hindi kayo, parang ko. Ablihan na sa ka na. Betsok sakay, wako ko'y sakay.
Sierra. Diya siya sa dapits kong tuon. Pagkampiyon ako, iyang kamot, ibutang sa kong buko-buko sa kong paan. Ako siyang gituod at sutay. Dagan biningo siya, Sir Sok, shall we enjoy between us? We shall enjoy something. May bawa po sa iyang po sa buto. Kaya kitagan ko tas kinag sa lubutan. Siya lang ko sa niya maglipay-lipay ta. Bawa na ka. Naguray doon na ka problema. Minyo ka no? Sa minyo po. Buhay pa yung na buhay ka. Sa may problema. Dito na ko. Kung nagsulti sa sinunugwa, pero dili ko interesado. Ay interesado nga magasulpat ko. Siya nga akong mugong anak na magwangan mo ito niya. Eskwela sa eskwelahan niya. Nung papato ka bulan, nawa sila makabayad. Niya, examination, anugod ka yung tuwing mapildi. Dito kong pungutan na pila man na iberan ng sinong bata dahil sa 16,000. Yang hilang sa taon, pag-umpun ka dapat ng sweldo. Di hapas kumpita ka. Ginahinay na kumpihan. Kunong na ko sa bunok, wakong guwa, Sierra, ihatag na ako 16,000 ko. Ang po sino ikay sa sala. Don't do it again. Lipay ko. Ang ka, doon po ko yung kwarta. Malipay ko ka itong 500 sa mali kong kwarta. Ako gibaw. But that is the provision of God. God provided me na makahatag kong mensahe niya. Akong suong babae, ato itulog kay suong babae, akong inahan babae. So why should I take the opportunity? And that is mortal sin. That is betrayal of our Catholic, being Catholic faith defender. Catholic faith defender, nalipod sa pagtulunan, pero di ka mo manalipod siyang kalag. Huwag mo manalipod sa kalag. Ang po ta kanunay, simba, di ka kakalawat ka na adlaw, Domingo lang. Ang pingilan ng 6 days, nawa kay Sango ka. Dagang salamat, mayang gabi sa tanan, palihog manindog tayo magampo. Sa ngalan sa mga anak, sa Espiritu Santo, Amen. Ginoong Diyos, langit ng amahan, nagugma kami kanimo, nagatuo kami kanimo, luwasa, panalipdi kami sa tanang kadautan, mga spirituhanon na kaaway, kadautan, luwasa kami, sa lawas ng katalagpan. Panalipdi sa mga minahal sa kinabuhi, among ginikanan, mga isuon, patikas, mga anak. Panalipdi sila, O Ginoong Diyos, nagugma kami kanimo, mahal nga Birhen, inahan sa Ginoo, imong pagampo, Maria, among inahal, dili palibaran. Sumbong among nasuliran sa imong anak. Kaya kami ang panalipdan, kami magkadawat. Sa mga tubag sa among pangamuyo, labi na sa kalisdanan sa among pagkinabuhi, kaon, kadadlaw, o pagpanalipod namong sa mga sakit na ikadlukan, coronavirus. Amo naging pangayo, sa ngalan ni Jesus, sa panapag ni Santa Maria Birhen atong inahan. Amen. Sa ngalan sa mga anak, sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat. Atong takna, dragtanaw ko, pailas na salamat kayo.